Samtang sa kauluhan da depensa nagtuo nga gisugda na nila pagguba ang ebidensya sa prosekusyon sa kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court kon ICC. Kiri mga sukindig paminaw kagahapon ang ikatulong adlaw sa hearing mga sukindig paminaw sa confirmation of charges batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nicolas Kufman ang matod pa pagsugod na pagguba sa depensa kanang katon sa kaning mga aligasyon or kaning sa ang ilahang mga pamahayag sa prosekusyon mga sukindig paminaw. O gani kagahapon gikuhaan og side sa attorney Salvador Panilo ang kanhi legal counsel mga sukindig paminaw ni kanhi Presidente Duterte. Matod pa niya nga kanang naang nasatisfied siya mga sukindig paminaw sa depensa ani at nakwansa kasamangkin na kanang naang dako ang iyahang pagsalig, dako ang iyahang pagka satisfied mga sukindig paminaw bisan pa man ni adtong unang adlaw mga sukindig paminaw sa kana bitaw nga hearing kasamangkin pag unang adlaw ningon si atong jurisdiction sa ICC pagtaral mga sukindig paminaw ni kanhi Presidente Duterte ngadto sa ICC. Pero kay kananto naman unya sugod naman mga sukindig paminaw ang confirmation of charges. So karo kagahapon ingon sa to na natagbaw siya sa depensa ani ato. So gahapon na humana ang ikatulong nga hearing unya tulo ka sesyon buak-buak og mayo gitagsa-tagsa gyud pag tubang niya so mo na nga kanang na ang karong adlaw ang ikaupat nga sesyon na so ug mahuman karong adlaw ang ikaupat mga sukindig paminaw nga kanang hearing sa confirmation of charges ani kanhi Presidente Duterte. So karon mo'y katapusan pero di mahuman karon mo extend baka sila sa Sabado kay karon may katagi-katakda man tong upat ka adlaw kamo ni ato ning hatagag pagtagad sundan tani mga sukindig paminaw kay murag nagkalami sa salida pa ni makasama nagkalami nagmaayo ang bida